Aduna bay mga butang sa imong kinabuhi nga makapugong kanimo sa pag-ila sa gahom ug kaluoy sa Dios? Ang hugot nga pagtuo nag-abli sa dalan alang kanato nga makita ang gahom sa gingharian sa Dios ug masinati ang iyang makaayo nga presensya sa atong kinabuhi. The word mercy literally means sorrowful at heart. Apan ang kaluoy, usa ka butang nga labaw pa sa kaluoy, o kinasingkasing nga kasubo sa uban. Ang kaluoy may empatiya sa nag-antos, apan ang kaluoy labaw pa niini. Kini nagwagtang sa pag-antos. Ang maluluyon nga tao makaambit sa kalisdanan ug pag-antos sa uban nga murag ihahara. Diha kang Hesus atong makita ang kahupnganan sa kaluoy sa Dios ug ang gahom sa iyang gingharian, ang gahom sa pagluwas gikan sa kamatayon ug sa kalaglagan, pagpasaylo sa mga sala ug pagtangtang sa kabugat sa sala ug sa pag-ayo sa mga may sakit ug paghatag gawasnon sa dinaog-daog. Si Jesus wala gayud magdumili sa pagdala sa kaluoy sa Dios niadtong naninguha nga nangita niini. Sa unsa nga paagi kita makapangita ug makaangkon sa kaluoy sa Dios? Ang Dios naghatag gayud og kaluoy sa mga mapaubsanon nga kasing-kasing, sa mga nangita sa ilang panginahanglan sa Dios ug sa iyang kapasayloan ug gahom sa pag-ayo. Ang pagtuo sa kagasa nga walay bayad nga gihatag sa Dios, sa pagsabot sa iyang kamatuoran ug sa pagkinabuhi diha sa gaom sa iyang gugma. Para ang hugot nga pagtuo mahimong epektibo, kini gikinahanglan nga nalambigit sa pagsalig ug pagkamasulundon. Usa ka aktibong pagsakop sa Dios ug andam sa pagbuhat sa bisan unsa nga iyang isugo. Sa dihang ang duha ka buta miduol kang Hesus, gipangutana niya ang ilang pagkamatinud-anon aron sa pagsulay ug paglig-on kanila sa pagtuo ug pagsalig sa iyang gahom. Ang ilang pagtuo mitubo samtang sila misanong sa iyang pulong uban ang pagsalig nga may paglaom. Iyang gibalik ang ilang pananaw, pisikal ug espiritual, sa katinuod sa iyang gingharian. Gusto ni Jesus nga kita magpuyo sa masaligon nga pagpaabot nga iyang tumanon ang iyang mga saad kanato ug dadon kita ngadto sa kahingpitan sa iyang gingharian. Gingharian sa pagkamatarong, kalinaw ug kalipay diha sa balaang espiritu. Karong adlaw atong gisaulog usab ang kapistahan ni San Francisco Javier, the patron saint of missions. Si San Francisco Javier naghatag or nag-evangelize ngadto didto sa dapit sa Asia, mga East Indies nga sakop niini, particularly ang India. Si San Francisco Javier maisugon og paghatag o pag-evangelize ngadto sa mga katawhan sa Asia, sa mga nasod nga sakop sa Asia. Wala niya pasagdi ang mga pagtulunan sa Ginoo. Iya kining gipaambit ngadto sa uban nga nanginahanglan. Kadtong naa sakop sa Asia, mostly mga Muslims, mostly mga Islams.
dili sayon ang pagmisyon niya didto niining mga nasod. Apan nupatigbabaw ang gingharian sa Dios kaniya, nupatigbabaw ang gugma ug ang kaluoy ni Jesus sa atong Ginoo ngadto kaniya. Maunang maisugon siya nga nag-evangelize, nagbunyag, naghatag og katekesis sa mga tao didto sa sakop niini. Imagine kadtong panahona maotong Middle Ages or ang panahon sa kangit-ngit sa atong simbahan. Daghay mga isyu kadtong panahona apan iyang gipakita unsa ang tinuod nga Kristiyano, maisugon o mahigugmaon sa isig katawo. Mangaliya kita, nga sama ni San Francisco Javier, kita maisugon sa pagpaambit sa maayong balita ngadto sa uban, hilabi na katong nanginahanglan. Ug tabangan kita sa pagduol kaniya, uban ang pagsalig sa iyang makaluluwas nga gahom ug kaluoy. Luwason unta kita gikan sa pagduha-duha ug pagkawalay pagtuo aron kita makaduol kaniya nga masaligon ug magampo nga maisugon uban ang masaligon nga pagtuo. San Francisco Javier, iampo mo kami.